Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sugilon usab ni Hesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tao nga nangadto sa templo aron pagampo, ang usa Pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang Pariseo naglain pagtindog ug nagampo, nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa ako duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimo ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya miingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maglagot gyud ta aning mga makasasala. Kamo, malipay ba mo og makasasala? Malipay mo og naay makasasala sa imong kinabuhi? Di man mo manubag mga sad-an gid tingali mo no. Aw na maglagot gyud ta. Pero ang Ginoo dunay panahon nga malipay siya sa makasasala. Di siya malipay sa mga matarong. Muna dinis atong Ebanghelyo kining magsigig ampo, magsigi ba kanig pangadsig rosaryo kada buntag, magsigi ba kanig sige gini siya simba, kay magsigi magadtos templo nya magpuasa pagyug kaduha sa usa ka semana, magsigi pagyug hatag og 10% sa iyang income. Porting ninduta aning klasihas tao ug mao ni mga manimbahay ug mga parishioners dinhi sa San Vicente Ferrer Parish, porting dakuan atog income, no? Nya daghan tingali kayong tao manimba gyud kay sunang kam kada gid Domingo mosimba gyud ana. Pero mana kayo dinhi sa ato, kinsa ninyo dinhi ang nagpuasa kaduha sa usa ka semana tas kamot? Oh, way klaro. Kinsay dinhi mohatag yun og 10% sa iyang income tas kamot? Anay usa ni isa, di ba ka na mamakak. So basta mga inana. Onya, unsa naman na bati kay ta. Pero sa unang pagbasa o sa atong Santos, sa atong Salmo, giklaro Diyos Ginoo, dili ng inyong mga halad, dili ng inyong pagsimba, mao'y akong gikahimutan. Unsa may iyang gikahimutan? Ang mahinulsulon, mapaubsanon, mahigugmaon na kasing-kasing. Mahinulsulon, mahigugmaon nya mapaubsanon pagyud na kasing-kasing. Na may daghang manimba dinhi, makasulti lag gamay ang pari, suko dayon. Bisag wa gitumong
himuon yung personal ang isultis pare. Mo nang doon na ini report nako ngadto sa atong higher authority kay ako kuno silang gipakauwawan dinhi sulod sa misa. Wa ra ba jud ko kaila nila? Wa sa ko mag-mention sa ilang unsay gibuhat nila dire. Gi-general ra to nako sulti nga ayaw mo glingkod diha pataka sunod mo sa atong asirits. Ana nya pirmi kuno silang musimba. Mga faithful churchgoers kuno. Ang resulta, ang pare gisinghagan. Gipakauwawa na hinong pare, imbis wa to mensyona ang ilangan, ang pare gimensyona Ginoo og report ngadto sa authority. Huna pang ikiha ngadto sa korte. Ana, mo tong pagatubang namo dito akong giingnan nahigugma gyud kay ko ninyo brad. Sister, wa jud ko'y tumong nga akong pakauwawan ang akong parishioner. Gani ako mong giimbitar with smiling face. Palagod ninyo din igon. Lain-lain mong lingkod. Ingnon ta mo ganiha. Di ba ga-smile man ko ninyo. Terno ko. Nya, unsa na pakauwaw din na. Okay, wa man sa lingkori di ang atubangan. Dini ko. Dito mo sila lingkod daplin. Patos ba yun? Ana dili. Smile. Nya di sa kamutuman na. Sa may sakit sa tiyan ako. Di rin padayon ramang kong misa. Uy, gihimog yung personal. Ngano man, kay ang kasing-kasing mapahitason. Ang huna-huna pagarbuhon. Daghan taan na din lingi anay mong tupad. Ingna pirmi kang malipay ang pader. Ingna labi nagmuhisgot na og slat, palit og slat, malipay ra ka ana. Sus na ini takes na ako. Na daghan ay pipila mo takes nako. Ikaw pa dir naong kag kwarta. Kada nimo wali na agi ng slat. Nako, sako sa una-una, gipugos day kag papalit. Jud ko mamugos nimo nya ikaw buangon ra ba ka wa sa kay palit-palit unsay labot nako sa imong kinabuhi. Total kana sang slat nga inyong gipalit wa masan nako gisud sa bulsa mas dako pa mangani ko gipalit og slat kay kaninyo. Kinsa ninyo dinhi ang mopalit og slat labing minus na po ka slat kada semana. Ta sa kamot. Ako manghambog yung ana labing minus na po gina ka slats akong paliton kada semana out of my stipend. Dili gikas kolekta ninyo ha, stipend kana bang suhol sa akong pagbarog-barog ug pagdupa-dupa. Na magina stipend ang pare, roll man na simbahan. Makadawat man sad ko ana. Usahay madako-dako man sad, pero kuhaan gina nakog napo ka slots equivalent to 10 slots to 20 slots kada semana. Sukad pa ni atong 2020 nga namaligya kog slot, mauna nay akong gibuhat. Nagtuo mo gisud ko na sa bulusan. Pero daghan sa kayong mo text, Father, nalipay gyud kay ko nang imong slot-slot. O kanang imong wali Father, pirmi gyud kong maigo. Pero lipay kay ko nga nakamatakos kamatuoran kay 20 years nami, 25 years nami, napaganin mo yung 30 years naming nagpuyo sa akong bana, civilly married. Karon pagyud ko nakaamgo Father nga dako dining sa muna magpakasal nami Father. Pwede ka na lang, di na lang ka ng paso-paso nako, pwede kayo. Basta na alay itunol, pwede gina. Kana bang, kan ba? Pahalipay ba? Sa unsaon man na Father, nako kontak ka lang among opisina, kontak ka lang sekretary, giyahan na mo unsaon na pagpakasal na wa na ng paso-paso, wa na ang mga hikay-hikay. No. Bayad ra mo piso ngadto 1 million, depende ra na ninyo. Ana, daghan kayo naghimo ana karon kay nakaamgo sila. Na pag ganito murag lipay kay ko maghuna-huna, ingon din siya nako nga Pader, nipalit ko nimo og slots niya, dili baya ko Katoliko, pero lipay kay ko maminaw sa imong humili, makaamgo jud ko nga naay Ginoo. Gibutangan pag gusto mo I love you very much Pader. Nagula patay ka.
balhin jud ko anig laing tinuhuan. Ana ba anay musaway na unsay mudaig. Ngano man ako di siyang giingnan usar ako ka dili angayan nga instrumento sa Ginoo sa pagpaabot sa iyang mensahe nga ninyo. Usa sa ko kadakong makasasala. Gigamit lang ko sa Ginoo bisag dili angayan. Palagod anang sundang, di man namudot ang sundang usahay kay habulan. Pero o gamiton na sa usa ka tawo unsa may iyang buhaton sa sundang? Iyang bairon siya maghago og baid aron magamit. No. Pareha ng lansang nga nagbawog, di naman na pwede dukdok ilansang. Pero kung gamiton gid na sa panday, unsay buhatos panday? Tuliron basta maayo man kay mong musabutan na. Pero kung ang lansang dili musugot kay gabawog na siya, inigtulid mabalik ilabay sa kaning panday. Way ayon, balik man. Pasabot ni supak ba? Wa mo paubos, wa mo uban. Nasa na idaghan din ninyo? Kamo mga buangon, mamo parihara man ta. Mga bakakon masan mo dagko. Di ba? Mga hambugiro masan mo, mga daw masan mo, mga isipan masan kay mo. Parihara man ta. Pero ang Ginoo kada adlaw, kada nato simba, sige jog ingon pagpaubos ang kuna imong sa. Ang kuna imong sala. Nya ayaw na nag-usba. Mahimo ra lagi na. Mahimo ra gina ako'y tabang nimo. Ikaw di madaoy dako na kay ni akong sayang Ginoo. Naa pa ba imposible nako? Gi kano pagpaubos mo to'y gihimos tax collector, gisalikway na siya sa katilingban mo tong nagpalayo na lang siya simba kay uwaw man kay mo paduol. Pasiplatan man siya sa mata, simba-simba ning panuway dako. Ganana mang mga tao mo tong dito siya sa layo. Pero di gani siya muyanghag kay basig makita niya ang mga mata ba nga condemning eyes ba sa mga tao nga tuwa sa simbahan. Nabi na idaghan mga condemning eyes. Motong magduko ra siya. Pero ang iyang kasing-kasing ni saka ngadto sa Ginoo, pukpok siya siyang dughan. Ginoo, kaluy itaon ko kay usa ko kadakong makasasala. Kanara yang gisulti. Pero ang iyang kasing-kasing daghan na kay ito gisulti sa Ginoo. Lord, nagbasol na ko ani akong sala, kining akong pagpuyo-puyo, Lord, ako na ning hunongon, iguli ron ako, din ako mupuyo tupad sa akong bana. Nasa mo ka mo tupad, adto na ko sa akong lula. Na ini-text na ako, Pader, unsa may akong buhaton nga sobra naman sa 20 katuig ming nagpuyo. Pero Pader, mga pila to katuig, mga 5 o 8 na katuig, nawa na kuno sila maghimo anang pakikhilawas kay nasakit mang iyang bana, na diabetes man. Kana kunong madiabetes, wa naman kuno ginay mahimo. Inako siya, unsa may buhaton pa der? Pwede na ko mo kumpisal, pwede na ko mo kalawat. Nako 3 things to do. Basuli ang imong sala nga nabuhat. Ilhagyod nga sala tong pila ka tuig nga nakigpuyo ka. Ikaduha, biyae ang maong buhat, dumti ang maong buhat na makighilawas ka sa lalaki o sa babae nga wa mo'y kasal. Condemn, hate that action. Haron gyud imong mapamatud-an nga you hate that action. Ayaw nagyugtupad og higda sa imong bana o sa imong asawa. Bisan pag masakito na. Kaya ang kamot anak di pa man na masakiton. Awa mo kasabot. Mau lagi na. Na pasabot hastang huna-huna usba dili lang kay ang physical sit up. Hastang huna-huna, hastang kasing-kasing, kay ang gustos Ginoo mahinulsulon na kasing-kasing. Dili lang physically, wa naman mi Pader, wa naman mi kay masakito naman. O lagi. Pero unsa may inyong pagtagad sa usag-usa, banag asawa gyapon. Hate that thinking. Kay di man gid mo tinuod nga banag asawa kay wa man mo'y kasal. Sa imong kasing-kasing usba gid na.
og anha kadiya pwede nang mangumpisal nya, pwede na kamo kalawat. Pero tungod lang kay paralyzed unya, sige lang yapon mong tupad og higda, mura lang yapon mong husband and wife, gakos lang yapon. Mura ra gyapon mo ana og gadua-dua sa Ginoo, kayang kasing-kasing wa man mausab. No. Mura sad na kamo, usban na inyong kasing-kasing, pamalit na mugslat, kamo wa kapalit. Ay pagsigig hunahuna nga ay pobre man kay ko, lisod man kay kustanan. Naman gani ni palit og slat kay nagpasalamat kay ang iyang papa magsigig tan-aw sa akong humili niya na usab. Anak ra ni siya mo tong nagtrabaho ba ni siya, ni palit siya duhang tingito ka slats kay ang iya tong pasalamat nga ang iyang papang buangon kayo sigig tan-aw kuno sa akong misa na usab. Naku kanindot ana nya pilaron kabog na nga usab dia sa inyong silingan, palitig slat. Na kay silingan sige lang panari nya karon mo tan-aw sa akong misa o na manari, pasalamat sige no, palit og slat. Ana unya unsa may mahitabo na usab ang kasing-kasing, nahimo na kang church-centered dili self-centered. Kay kasagaran gud nato mosimba kay mangayo sa Ginoo para sa kaugalingon, wa mosimba aron mohatag sa kaugalingon para sa simbahan. Si Kristo mianhis kalibutan dili aron mangayo nato, kung dili aron mohatag og kaluwasan. Ug unsa iyang gigamit, ang iyang kakabus gigamit niya pagluwas nato. Muna diri sa atong sa ani kanibang pagbasa, sa unang pagbasa gi ingon gyud sa mga tao mamalik na tas Ginoo, dili na ta magpakagahi sa ulo kay nakunis-kunis ta tungod sa atong pagkagahig ulo. Sagdi lang og mga matay ta igbalik na tos Ginoo, total sa ikatulo ka adlaw iya mantang banhaon. Si Kristo sa iyang pagpuyo subay sa Ginoo nga pagtulunan, gipatay gid siya. Ana gipatay. Pero wa siya mahadlok niya na. Kay nga naman doon na may pagkabanhaw. Kita sa dinhi, ako sad patyon juguani, siging baligyag slat, siging wali. Patyon yun mo na. Kiha, napayuban. Adi man to kiha sa korte. Kiha lang sa church authority. Naiuban, magsigi og bash nako sa social media. Na sa uban, mudaig. Mao ginitong agian. Way siguro, patyon na gini physically. Pero angay batang mahadlok dili oy, naay pagkabanhaw. Unsa may pagkabanhaw karon sa akong kahimtang, mahuman ra gid ning mga project. Sige palit og slat, biaya lang ninyo, sige mo yun, nasad slat nasad. Tanawa di ba, mubarog ning kumbinto, mubarog ang kaning mga structures nato dinhi nga kapuslanan kaayos katilingban. Na makaingon gyud mo, salamat sa pagpabagag naong ni Padre Siano. Kay nahimo gyud ni, kay guwap ato magpabaga sa naong. So suwa gining niya, inyo na lang kung duaw-duaon dito sa akong nitso. So si Anhing Siano. Kani pari biya ni Sona na. Perti aning mo baligyag sila. Mana? Di ba? Tanawa karon, di ba? Nanatay halin. Pila ni atong halin? Sa atong SBF DAG, nanatay 9,740 kaslats nga halin. Pakpak. Kanindot ani. Ang ato sang special slot nga GPHJ para sa atong pista o sa Holy Week na nasa tay halin nga 2,803 kaslats. Pakpak ya po. Kani ato ginisigyag kwenta kay pruiba man nga doon na mga tao nga nahigugmang tinud-anay sa simbahan. Di mo ila sa krisis sa kalibutan, dili mo ila sa krisis sa ilang kinabuhi, dili gani mo ila nga sila nag-ungaw nas kamatayon kay stage 4 nas cancer.
Smiling kay naong ang nianhi dinhi pipila ka adlaw ang milabay nagpalit og slot niya, nagpa-picture na ako dire niya, smiling kay siya naong siya, Pader, stage 4 na biya ko. Nako, ha? Siya, oh, stage 4 na ko. Katanaw ko siyang naong mura mag-Y stage. Mas nindot pag naong ninyo tanaw. Kamu din nga wa no stage 4 mga kusmot kay naong inigsod. Kato siya nagpa-picture, stage 4 na biya ko, Father. Pero ay, okay ra, oy, ako ginang gidawat. Prepared na ko, Father. Naku, sus, galakaw lagi siya nga to. Gatanaw ko ba? Stano, ako kay mas stage 4, no? Mo smile, baka kung sama katamis atong maong smile. Lingi ay mong tupad. Na malipay pa ka, o stage 4 na ka. Angutan na. Labaw tanan. Labaw tanan, mupalit pa ka kag slot og stage 4 na ka. Ambot lang. Congratulations. Pero naagi mga taong nakahimo ana. Ngano man kay kun ang Ginoo malipay nato, lipayon sabtas Ginoo. Nya ang kalipay nato dili mapapas sa mga problema, sa mga kasakit ug mga sakit bisan gani sa kamatayon aning kalibutana. Basta ang Ginoo pasudlan na tanya ng gitawag og heavenly joy, the joy that the world cannot give, matod pa ni Kristo, mapapas kining tanan natong problema o kahadlok sa kalibutan. No? Pero ang imong kalipay naaragis imong asawa, naras imong kwarta, naras imong bahandi, naras imong dungog, naras imong naong ang imong kalipay, naras imong buhok ang imong kalipay, naras imong kilay ang imong kalipay, naras imong gadget ang imong kalipay, naargis imong bisyo kanang sugal, inom ang imong kalipay, kanang maong kalipay maghatag ng daghang problema, daghang kabalaka ug daghang kahadlok. Kay gitawag ra man na siya kalibutanong kalipay. So lipaya ang Ginoo pinaagi sa atong mahigugmaon ug mahinulsolong kasing-kasing ug punon sa tas Ginoo sa tinuod nga kalipay. Manindog ta.